mo na nga to ang kuan mo na nga to ang tawag ini nga topic ano makaingon man ta nga hilig sa chismis og story bisag unsa na lang gyud na ilahang iimbento nga mga story ba kay para ilaron lang ang gitawag og mga Katoliko. Actually ako i-reaction na kaganina gipost na to nga video kaganina gi-quote tong kini nga libro kining world history for the postmodern Filipino by Gregorio Zaide and Sonia Zaide. Kunya nagkatawa ko sa ilahang presentation or sa iyang presentation. Actually gigamit na ng Bicalares eh. Ako na nagisgutan sa last pag yun. Pero gisubli man og balik, gisubli man og gamit. So mao nang gisubli pud nato og tawag ining tubag. Man unsa man possible, unsa man ang mga pananglitan sa ilahang tawag ining mga chismis o katong gitubag ganin wala ang Katoliko daw sulpot pinakadakong sulpot daw ang Katoliko o mo panggabae o mo pangkilati ano sa to nahitabong ang Katoliko sulpot gigamitan nila og ebidensya kining world history for the post-modern world ang problema lang manggod nila ang ilahang gikutlo again nag cherry picking nga naman kay kung ilahang basahon ang tibuok presentation ni Gregorio and Sonia Zaide, mga pakong man sila. So, ang ilang ginahimo, kay para ingnon silang tinuod sila, mingon din sila nga, nasulat diri. Ang ilaharang basahon, katura po ang ilahang tawag ining mauyunan. O, si magingon din the Eastern Orthodox Church, the second largest branch of Christianity, survived. The Orthodox Church is the oldest branch of Christianity, older than the Roman Catholic Church. Tanawa, sulpot ng Katoliko kay mas older pa man ng kuan. Older pa man, mas tigulang pa man daw. Mas nauna pa man daw ang tawag ining Eastern Orthodox Church. Wa sila kabantay nga ang mga subsequent nga mga informations after sa page 114 naghatag og pahimukat nga Romano Katoliko gituod ni Kristo. Mao na ngano nakaingon man ko nga binutbot ang ilahang pagkot. Ngano man kay ang topic, ang context sa ilahang tawag ining gi-quote nga information kining the Byzantine contributions to civilization. So refer sa gitawag og Byzantine Empire and syempre ang Byzantine Empire na may mga state sponsored nga tawag ining mga simbahan, particularly kining Eastern churches or Eastern Orthodox Church. Actually, before manggod nahitabo ang 1054, wala manggod Eastern Orthodox, Western Orthodox, wala na siya. Before 1054, nga naman kay naalamay usa ka Katolikong iglesia for the first 1054 years. Sa unang 1054 katuig sa Christian religion, wala classification nga Eastern o Western Church. No. Na ay the church in the Eastern Empire and the church in the Western Empire. Pero wala gyud mingon nga Eastern Church and the Western Church. Nahitabo lang ng classification after sa Great Schism nga nahitabo ni adtong 1054 AD. Ana. So, ang sa first 1054 years, usa lang kabuok Catholic Church. Wala classification nga Eastern o Western. Again nahitabo lang nga naay classification nga Eastern and Western Church after the Great Schism. Karon, diingon man sa libro ni Gregorio Zaide nga tawag ining kuan, kining mas nauna man ang Eastern Church. Ngano man kay ang origin sa foundation sa iglesyang gitukod ni Kristo nag-una sa eastern part of the Eastern Empire. Nag-una asa man gitukod? Palestine. Palestina. So kung tan-aw nato ang tawag ining history sa simbahang Katolika, wa mag-una dito sa Western Empire. Nag-una siya sa Eastern Empire or sa eastern part of the empire. Yan, asa man natukod? Palestina. Palestina. Di ba? Di mo kasabot. Magkutlo-kutlo, mamuramog si tawag ining Bacalaris ba nga, kutlo-kutlo niya pagkaman, di sumpayan. Kanang inyong libro, gisian ninyo na pagkaman, himuan ninyong ilo. Bis mo gamit mong tissue, himuan ninyong ilo, kay kung naraman ninyo ni basahon, di man mumubasa sa tibuok presentation ni Zaide. So, unsa di buot ipasabot ni Zaide din nga mas older ang Eastern Orthodox Church kung i-compare sa Roman Catholic Church. Again, refer na
nagapunting ka na sa patriarchates and at the same time sa mga dioceses, itong existence sa mga dioceses. Nga naman kaya ang mga apostol nag-una man sa eastern part of the empire. Pero same apostles kana nag-establish sa eastern churches, same apostles ang nag-establish dito sa western church. O, libro gyapon. Mao gyapon libro atong gamiton kining ginagamit ninyo pagpamutbot ba? No ni naa sa page 117. Page 117 nagingon. Christianity spread westward from Palestine to Rome. Asa man din nahimutang ang tawag in Palestine? Western? Western Empire? Mr. Rahal? Asa na nahimutang dihay? O pagtuon sa geography. As the apostles spread the gospel of Jesus, they found more fertile ground in the west. So buot ipasabot, kung ikumpara ang tawag ining sitwasyon sa Christian life, sa Christian existence, sa eastern o sa western, mas grabe ka fertile. Mas grabe, nakita nila nga mas grabe ang tawag ining development paglambo sa Christian church kung ilang isabwag dito sa gitawag og Western Empire. Sa West, asa man di ang West, katong trono sa emperador, asa rapit, Roma. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sando II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.